Nakakita na mo sa nabanhaw nga Ginoo? Kinsay nakakita ta sa kamot? Na ay ni Isa o niya, ni Tago. Unsa magnaong? Unsag naong? Wa mo kaklaro. Ang naong sa Ginoo mao ang kalipay, mao ang gugma, kalinaw, paglaom o katagbawan. So kanang makakita sa naong sa Ginoo nga nabanhaw, malipayon kay na, malinawon kay na niya, mahimo pag na siyang malaumon o tagbaw kay siyang kinabuhi. Kanabang wala ka nang hahanapin pa. Kinsa may nakasinati ninyo aning upat nga akong gisgutan tas kamot. Congrats kay wa anay usa. Og nakasinati na mo ani, pasabot nakakita mo sa nabanhawng Ginoo. Pero wa gani bisag magsigi patag simba, wa gid ta kasinati sa nabanhawng Ginoo. Bisan ang mga sundalo nga didto gid sila sa lubnganan, paggawas ni Kristo sa lubnganan, nakita gid nila, wa gyapon sila kasinati. Lahi man ang mo makakita ta, unya maka-experience. Na may daghang nakakita, apan dili makasinati. Kaya ko nang magsigita dihag himo ang mga sugat, bisag unsa na itong buhaton, dagko kay gasto, manglupad pa ng mga anghel, ana. Pero hindi kahuman, wa gyud kasinati og Ginoo. Perti lang gyapon ka mabalakon, dali gyapon kay masuko, unya dali kay ma-discourage, masinahon lang gyapon kaayo, materialistic lang gyapon kaayo. Ana no? Sige, lingay mong tupad na di ka materialistic. Ang tana. Kinsa man ang mga materialistic, kanang daw kay siyang mga butang, agap kay anang kwarta, igihan kay siyang balay, ana. Magsigig pangandoy anang mga bag-ong mga butang, mga gadgets, nga bag-o, mao na sila yung mga materialistic. Di mo ingon ana. Di mo masuko og kawaton inyong butang. Dili. Di mo masuko og sunogon inyong balay. Oh, na so good na. Bisan kay tingali gubon inyong balay, kanang bungkagon inyong jealousy kay mosud ang kawatan, suko magitingali mo. Inyong sakyanan, badlis-badlisan anang tansan, labi na Land Cruiser, niya badlisan anang tansan, suko mga kinsay bagir patyong animal dako syunal las bayad anida. Oh, ana. Oy, ingon ana ta ka materialistic, di ba? Mao na ang makasinati sa Ginoo, makumpleto gyud ang kinabuhi. Muna si Maria Magdalena, wa siya gipangandoy, naghilak siya nga nangita ni Jesus. Kanabitang maghilak na ta, kay doon na tayo gipangita, kinasing-kasing na nga pagpangita. Naidaghan na to, nangita Ginoo, pero dili ang Ginoo, maoy mismo na tong gipangita. Unsa man, ang iyang milagro. Muadto ko dito, kay haron maayo ko sa akong sakit. Musimba ko, aron mulampos kog eskwela. Musimba ko aron makapasar ko sa board exams. Magnobina ko aron maminyo ko kay wa pa jud koy uyab, 40 na. Magnobina ko aron mohunong nagsuyop ning akong anak nga 40 na yung adika. Musimba ko aning nobina ni San Vicente Ferrer aron maayo ko aning akong kanser, aron mulampos ni ang akong negosyo, aron mabayra ning akong mga utang. Di man na maoy pagpangita Ginoo. Ang atong gipangitaan ng mga kanaog mo na ito mga tumong ba, ang atong gipangita mga butang man nga hinimos Ginoo. Muna daghan kay mga tao nangita
sa mga hinimos Ginoo, labi na gyud mga milagro, pero di gyud mangita Ginoo. Oh. Unsa may mahitabo kung ang Ginoo gi atong pangitaon, mao ni ang gisulti ni San Pedro diri sa unang pagbasa. Ingon siya, mga igsuon, luwasa ang inyong kaugalingon. Siya, unsa may among buhaton? Ang tagsa-tagsa kinahanglan maghinulsol. No, tanawa, unsay unang gisulting San Pedro? Nya kadto si San Pedro ato magsulti sa iyang abilidad. Umtoy grado, gikonsaran sila sa Espiritu Santo kay panahon man ni sa Pentecostes. Sa ato pa, ang Espiritu Santo mo'y nagsulti ani. Ang una gyung gihangyo aron makakita mo Ginoo, aron makakita mo kaluwasan paghinulsol. Giling nga imong tupad. Inaunsa roy angay nimong hinulsulan. Sige. Kay kita ra ba sige kunuhay og pangita Ginoo, musimba pagyud, pero gapuyo-puyo lang yapon. Kadakong saan ang gapuyo-puyo, nagkabit-kabit lang yapon, nagsigi lang yapog tipon, babae og babae, lalaki og lalaki, magsigig sex, magsigi lang yapog sariling sikap, tanaw ang mga porn, ana, sige lang yapog binungulay sa silingan, unya musimba. Pag hinulsol ka, sige lang yapog away anang bana, tungod lang kay ang bana nangabit, di natinggan, di natkuyugan, buwagan, unya musimba. Pag hinulsol na ka ng imong garbo, ana, walang yapon nagiatras ang kaso sa iyang igsuon nga iyang gikiha tungod las utang nga wa mabayre, tungod lang anang usa ka punuang mangga nga giilog kuno gikan niya. Napo ka punuang lubi nga giilog kunuhay sa iyang igsuon kay gilahap pag butang ang utlanan yuta nya mura ra bag unsang utlananas yuta, timberland ra ba? Hapit na lang magpatay tungod anang sangas mangga nga ning tabok ngadto pikas utlanan, unya dili mo bahin sa bungas mangga. Oy, mga animal unya magsigig simba. Pag hinulsol, sige. Inya ang sa may sunod, pabunyag mo sa ngalan ni Jesus. Unsa man ang bunyag sa ngalan ni Jesus? Kanang bunyag, unsa man na? Sa pasabutan ng bunyag. Ha? Pamukibaw. Kinahanglan mahimot ang igsuon ni Kristo, mahimot ang anak sa Dios. Di ta magpakaanak sa yawa, magpakaanak tas Ginoo. Haron ang atong batasan liwats Ginoo, ang atong mga buhat liwats Ginoo, ang atong hunahuna sa Ginoo. Nanglitan magpakolor kas imong buhok, kinsa man ang hunahuna. No, naraman din na. So anak pakas tao. Mangiskis ka ng imong kilay niya, imong badlisan, kisa man ang hunahuna. Oh, tao gyapon. Imo nang papution ang imong brown nga naong, kisa man ang hunahuna. Oh, nya ma-insecure dayon kag dili makuluran imong buhok, dili makiskisan imong kilay, di mabadlisan, mura na jud kag di na gyud mahigwaos, adi na ka mahimutang unsa man na, kisa man ang hunahuna nga naghatag nimo karatol. Di ka anak sa Ginoo. So kanina yung pagpabunyag, dili ra ni sakramento, it is a change of heart, a change of mind. Kana bang mabanhaw ta ba? Mabanhaw tagikan sa atong pagkaulipon ni aning kalibutan. Ana, kanang pagsigi nimo paningil anang utang, kinsa man ang binuhatan, anak pa nas Ginoo o anak nas tao. Kanang makigubat gyud ka, makigubat gyud aron gyud matuman imong gusto, kinsa man ang buhat, anak nas Ginoo, anak sa tao. Uy. Pero kana yung magsigi jud kag palit og slat, sige jud kag palit og slat.
Naalang kay kwartang gamay, palit na yung slot. Kinsa man ang buhat? Sa Ginoo. Ana. Kanang magsigi jud kag simba. Sige kag simba. Ana, kinsa man ang buhat? Sa Ginoo. Kanang magsigi kag pasaylo. Magsigi kag pasaylo. Di jud ka magdumot. Kinsa man ang buhat? Sa Ginoo. Kanang di jud ka manugo. Di jud ka manugo. Magsigi ra jud kag alagad. Siging alagad. Kinsa man ang buhat? Sa Ginoo. Kanang magsigi kag higugma, sigig higugma, di jud ka masuko. Kinsa man ang buhat? Nyahay may inyong ganahan ana. Tuan na. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, ang yuta puno. Unsa to sumpay? Sa kaayo sa Ginoo. Ang yuta ba puno sa kaayo sa Ginoo? Pero nganong purti mang gubuta ros kalibutan, nganong purti mang daghanang problema, ang uban na naghikog naman tungod kay wa mangitag Ginoo. Dili gusto nga ang Ginoo mo'y magpuyo sa ilang kinabuhi. Ang ilang gustong papuyon ang hinimos Ginoo, kwarta, dungog, good health, ana, mga kabtangan, mao'y atong gustong puyon. Sigig yung sipit anang mga kwarta. Pinangga kay natong kwartang mga alahas. Pero ang Bible, pulong sa Ginoo, wa na ginato maukab og unsang bersikuloha imong ganahan. Pero kwarta ihap yun, check up pon gyud way nawa. Makuhaan lang bisag 20 pesos panikit say nagkuha dis ko atong kawatan mo pasanginlan pang mga anak. Sigig yung ihap. Ana. Diha pa mi sa seminaryo, do na may professor nga ning istorya, pare ba, ni istorya nga naa kunoy obispong iyang nailhan pagkamatay. Kay katong iyang kwarto wa gyud toy makalimpyo ato, siya ra gyud manglimpyo. Pagkamatay kuno, pag-ukab sa kwarto, ang kwarta nga binandol gibanig sa iyang katre. Mo tinuod ba to? Iyarab sa tong istorya. Sunan ka obispo gabanig og kwarta. Dito sa laom sa iyang bed ba? Kada bang, kwarta niya, foam, higda din siya diha. Iya tong gihigdaan yun. Nabot og tinuod ba? O masad mi paing, o masad mi sultihikin sa ingan ato. Kaya sultihan pa mi, amo to check upon. Kamo, dili mo tighigda, tupad sa inyong kwarta. Maunang wa mo'y kwarta. Oy, unsa man na ang kwarta ipanghatag na, ipanghatag mo ginay teknik aron ta mahimong malinaon, malipayon og tagbaw sa tong kinabuhi. Share everything. Ipaambit sa Dios nung pagpaambit. Sige tag nobina na karon divine mercy na sad. Naara ba tay divine mercy nga celebration dinhi sa atong simbahan kay pista man as divine mercy karong sunod Domingo. Magprosesyon ta. Maghimo tag selebrasyon alas 3 sa hapon ato dining pista kaning ato mga divine mercy group dinhi mo pasiugda ana. Pero ang kuyaw sige tag devotions divine mercy nya siging dumot, siging linibakay, wa gyud kaluoy nya ang gi-celebrate divine mercy. Kusog kay masuko na mga silingan nga mga manuyupay, mga silingan nga sugarol, mga silingan nga mga marites, masuko dayon. Nya, ga-devotions divine mercy. May pag imosmos ka dias now, divine mercy. Divine mercy gani, merciful gyud ta. Nakaron San Vicente Ferrer, atong kanon, unsa may kinaiyang San Vicente Ferrer, nagpuyo subay sa pulong sa Ginoo. Wa gid siya laing gibuhat siging subay anang pulong sa Ginoo. Oy, ang ipangandoy hinon adto tang San Vicente Ferrer kay milagroso kay ning santusa. Milagro ra man gipangita. Dayog pa ku palit-palit dayon ana mga ribultong San Vicente Ferrer kuptan debosyon ni gina nya hagki gina kada nimo dayong tuog nya mata hagki maayo jud kas imong tanang sakit. Na, mauna na ron, tuo na ta.
Unya inighawak nimo masakit na hinuon ka, imo na sang ilabay San Vicente Ferrer kay way kapuslanan, mubalhin na sa kang San Roque. Na San Roque na sa imong hagkan, na San Roque na man samad na masakit bitaw hinuon og kuan, leprosy, labay na sa nimo San Roque, adto na sa kang San Isidro Labrador. Na napobre naman hinuon ka, naliwat makang San Isidro musigin lagdaro, alabay na sa nimo San Isidro. Asa naman sa ka? Adto na sa Cruz Berhes Rigla. Wa naman sa karigla, a joke. Mao na kay ang gipangita milagro man, di man ang kinabuhis Ginoo nga gipuy-an sa atong santo nga gidebosyonan. Mo na karon dinhi ako ning gihimong balaod kamo mga mandated organization, check upon ko ginang inyong attendance ba. Paundangon tamog di mo mutuman ani. Mura sa kog dili ako lang nang gisuggest na dinhis atong parokya karong sugod sa nobinaryo ni San Vicente Ferrer karong Huwebes ikaduha marong Triduum ugma di na ta mo kuan mo na itong opening salvo ugma ini ka Huwebes ang atong mga mandated organizations ug mga ministries gi-arrange na nako as pilgrims. Dili na katong pilgrims nga usa lang kaadlaw, siyam kaadlaw. Magbalik-balik ra gyud kadihang tambong. Kay kun dili ta kasustenir og simba siyam kaadlaw sa ato mismong nobina, kitang mga mandated organization, kitang nag-alaga dinhi sa atong parokya, unsaon nato pag-attract kanang mga tao nga wa ay simba-simba? Galisod man tag nobina siyam guna kaadlaw. Oy, manambong raman ng gisaron, mga lictors ron, tambong ta kay lictors ron. Nya ugma, isa ila naman sa na Legion of Mary naman sa na ugma. Wa na di kay apil ugma. Mga lay ministers naman na, wa di kay apil di ay, di ka parokyano. Sa di naman may pilgrim. Mga taphaw, mga taphaw. Ngo na ha? Timanin ang inyong schedule. Nya congratulations sa muhago nga mosimba gyud siyam ka nobinaryo. Mausa na mga chapels. Nga naman, di gyud mo kaanhi dinhi kamo mga taga-tabla kay layo kay mustanan, di gyud mo kaanhi dinhi siyam ka adlaw. Di gyud. Pwede oy. Kaduol anang tabla lakaon. Sugod mo atong misa diri alas 6. Sugod mo lakaw dito alas 2 hapon. Abot mo dinhi oy. Nya mahuman atong misa mga alas 7 lakaw na sad mo wapay alas 10 to ana mo dito babong kana kung gusto jud kang mosimba pero di jud ka gusto musip ngano mo des una magsakay di mo katong mosimba mo diri aring liluan katong mga kamo mga tiwasonon katong inyo mga ginikanan sa una gikan dito sa tabla gikan pagani dito sa kana ganing mabini lakaw mo gani nga hipadong para mosimba. Karon na hinuon makasakay mo ng habal-habal, sakay mo ng mga sakyanan, di na hinuon mo kasimba, hilasa god ninyo god. Yap siging tutinambid, tanaw anang TV, tanaw anang TV. Tutinambid, siging tulpok anang cellphone, siging tulpok anang cellphone. Naaday San Vicente diha. Aw naa tingali. Mao na sis Maria Magdalena mihago, mirisgo aron lang gyud makakitag Ginoo ugma hupta niya ang Ginoo siyang kinabuhi. Wa siya magmain, wa siya moingon asang milagro ni Kristo, ningon siya asa si Kristo, asa ang akong Ginoo kay ako siyang kuhaon. Nangita gid siya siyang Ginoo, dili sa mga hinimos Ginoo. Nige, last na lang lingi sa imong tupad. Mga hinimo ra ba nas Ginoo? Lingi ing nasugod karon. Sige na, ing nasugod karon. Di na ko mangita nimo. Sugod karon, di na tika pangitaon. Ang akong pangitaon ang naghimo nimo. Di ba? Kuota inyong pitaka, kuota. Tanawa inyong kwarta, nya sultihi inyong kwarta, nasugod karon, ipalit na tikag slot. Aron makaangkon ko Ginoo, gikapoy na ko kinupot nimo. Wa jud ka motubo. Sige lang kag kalkansi. Karon ihatag ti ka ngadtong padersyano ipalit ti kag slot. Tanawa, di ba sunod adlaw wa na kay makaon. Pero daghan kay kag Ginoo.
Sunod adlaw, masakit na ka, pero naa kay Ginoo. Oh, di ba?